Wah! This is Oxygen, I'm net. Let's go, go, go! What's up mga bugok? Ug karon natin unboxing my generator. Ganiya nagpalit mi ug karon wala gi video kapoy naman gud. So karon i-unbox na to ug unsa ang paggamit ang generator daw. So niya. Mo na ni ang kuan generator. Ito na pamutlo ni pra. Dali ra. Ikapoy na wala ksilyo ni. Diretso na ni. Gahi ay. Ipalit ni siya dito sa kuan sa SBU. Oh, di ba? Ligon kayo tip. Tip ay ligon, pero ang relasyon dili. Ah. So muna na siya. Ato na kawason yung magbugat man. So stipot lang ta. Kaya to swaton. So mao na siya mga bugok. Ang atong gipalit karon. Worth 9,800. So dire, ano siya? Dire ka mo tubil, ablihan mo ni. Tubilan nimo. O di ba? May tubil daan, libre mo dito sa SBU. Luban na nabalik. 2 years warranty siya. Looks. O, muna niya. Ang gauge niya. So makita nyo E ug F. So M is padung ng MT ug F puno, fully charged. So kani kay ira ni kay tungod kay kuan man. Yung ko man yung tubil. Karon para maandar siya, kinahanglan niya ang kini is naka-down. Then pag human, inya sa ning ana. Ana da ana before niya daron. Ana tapos on sa switch. So darang switch, i-on mo. Okay, on. So muna siyang sa outlet whatsoever. So on mo. Pag human, magbinirahan ta ani. Dira ko ni aron maandar. So dira gyud gyud full push yan. Mo kaandar ay. Murag balid ay. Ayaw di ala daan to, klaro tong natudlo. So lang ato ana. Ipandaron. So kinahanglan niya nakaana di siya, nakaana. Ay pag human, diri ka. Dapat yang voltmeter. Yang voltmeter is nakakuan. 200 or 2 ka bagis. 220. Dapat naka 220 siya para mo under gyud. So karon, gamitan mo ang plug. Mo na siya ang plug nga gipalit. Kini siya tuktok ni mani. Kini siya isang dapat is palong sa kini. Inig palong anak mo na oh. Oh, palong na. So kini suksok ni mo dani. Imo na siya isuksok. So ang pagsuksok ni. So ang puti, kini puti is dire banda ubos. Kani do ka gold is ay babaw. So ana lang na. Padire. Pag ana nimo, lisod nimo dito para lock. Oh, lock na, di na ginamit isang pag-unsaon na. Ligon kina. Mga mani itong gagamani. So again, akong balik ko na. Ay na lang niglapte, di na malaptan. So kani siya dapat, ang dire is mabot siya 200. Kaya 220 man ang kurente, so dapat 200, 2 kabagis. So 220. So buhaton, i-on nimo. Dire, ay na hilapte, ana ra na. Automatic na na. Samok rigod na siya. Kani dapat naka-down. Og pandaron din nato. O diba, one click na? Dali ra kayo. Dayon dire. Pwede na gamusok-sok og kurente. Mo ni siya. Ato nang palungon. Is kani siya is nara sa 2.3 horsepower. So ang masupport niya ni is like ang ipalitan mo na ni is one computer. So, mo na to siya mo ni. So na siya 2.3 horsepower then ang masupport na niya kay gipalit ni is para sa 1 unit na PC. So may tabo pang PC ra gini siya ang dapat i-attach from CPU to monitor or whatsoever. Dapat ina siya ma-load og other like electric fan, stand fan, never na. Kay kung ma-overload siya is patay imong Navy meal. So mao to bugok. Ana ra kadali. Pero ihatod na ako ni. So mo tay tutorial lang ko ani. Ambot lang naman yung sabtan. So stay tuned lang mo. Iatangi ang mga parts sa wakwak.
milk.